Oy, Ninong. Uy, dong. Kasama ka magkaanak, dong. Sus, Ninong. Nagpalimot-limot na yun. Kinakos ko ni Moy. Karap lang ko kita sa imo, dong. Sige mga na, kung balik-balik dire kay mga ayo sa imong pinaskuhan. Kasama lang ka magkaanak, dong. Kanto yung amigo. Nga nangugos ka. Nungugos. Ano mo ko'y kinugos nga? Sige nga niyo. Si Cutie Pie. Itong cute kay ba? Ah, cute ano? Ano, dong? Sa may asam ka pa, dong, Ron? Ni Ari lagi ko kay mga ayo kung pinaskuhan sa imo ha. Oh, mga yung kagpariskuhan. Iniro naman, Rodong. Di naman ang Disimbre. Ninong ba? Katong unang Disyembre, wa ka nangatag kay ka, bagong tuig na ka mangatag. Oo karon, iniiro na ko ni Are. Dong, sa una raman to, dong. Karon, dong, ako na pag-usag. Nanglan, Pasko na dyan ko mga pagupit. Dong, kay pinaskuhan, biya na. Ninong, pagbuyag na lang kung di ka mangatag. Hindi palipat-lipat ang naimo ha. Dili, dong, mangatag man ko, dong. Pero kay, sa man nga, Disimbre naman po ko ng hatagod na wala. Nahurot naman, wala naman ko kwarta ron. Sus, kadato ni mo Ninong. Oh, na may saging, dong. Saan mo ang saging? Imo ng tantugan. Huwag mahinog, imong maruyahon ang halin, anak. Muna ako pinaskuhan sa imo. Wadi kay manok dira. Aw, na ako'y manok dito, dong, pero ako man itong inuptari, dong. Imo to itare. Aw, katon lang Ninong, kay ako na imo tari ato. Aw, ingon ani na lang, dong. Hmm? Ang manok, ikanalitari. Oh, Imo daog, muna ako pinaskuhan sa imo. aw sige. Nya kung mapildi. Huwag kay pinaskuhan, kinapildi man. Sus, naunsa nung tao na Ninong. Mga ta sa kagpreskuhan, ipaagi sa tari. Unsa naman tao na, ikanalitari ato si manok. Uy, dong, dong. Asa naman ka, dong? Ikanalitari ato.